Palihog ko lidbi aning kanal lidbi. Amo ni ma'am. O mo ni ba tiwas sa gud ning trabaho ni kulot. Koy bahala ni ma'am, gamay ram din niyo. Gamay ra biyaan pag yun. Biyaan ni kulot ni. Biyaan ganin niya. Pastilan bata amo trabaho pod nga. O may klaro. Tiwasan nga. Sige ma'am, ako ni bahala ni ma'am. Nya ang pakyo ni nya na pag-uman mo. Sige lang. O balikon ti ka. Sige ma'am. Sige ha, Sige ma'am. paspase. Ay, sige ko bahala ani. Iti hawdan ako ni ma'am. Nagbalik ko ni ma'am. Wa na lapos na ni sa earth. Good. Una na mo dire. Biyain ang trabaho niyo magbasketball. Pagkatek ko kugihan. Nga pala ko, di gyapon na mamao na imong trabaho. Street anak. Ay, di lagi na mamao gyapon. Mahal biya kani Pacquiao no. Jesus, ay kong ilara. Di gyapon lagi na mamao kay pwede tapulanan imong trabaho. Ano lang. Ay tayo dito ba basketball ba? Duda sa Basketball? Suroy. Sa pastilan. Pili pili sugal nila. Kana. Ang ganahan. Tara na yun. Unya na mabalik. Wala ko pud mo. Wala ko amo. Pwede naman itong patod ni Unya kung itong hapon mo balik. Dawa, nga na yung mga agin mo, pero kasi mana pa ka, mahumala na, gamay na kanala. Kamo kay dayo ha? Dahil na, nawa na yung dayo noon. Nawa na dayo, dugay, magkaya siguro may kalaban. Di ba ni court dire? Hindi na, may ring, oh. Ay, awasan ko na nangaring eh. Nagko, katikulaban, mga ngalikret ko, mga bata, ma'am. Ayan kayo, dayo. Tama na. Bakit ito mga kalaban, oh, mga bata? Ay na. Wa mo ni klaro na inyo gikuha. Ano, bahala mo dre. Balik ako to sa Ay, trabaho. sabi. Mag-inom na lang ta. Bahala mo, basta balik ko. Balik at tuong ninyo mag-inom dito. Tapos yung after gusto ko nga mo. Ay, sasoy, pastilan mo, eh. Bahala mo dre. Dara mo. Alam ka na, kalimusin ng inom. Damay mga bata ah. Damay-damay yung tanga natin trabaho dre ah. Sa mo, kung sa trabaho. Belum, di taka kwarta ni di mahuman. An pala ko sa amo, di pala ko sweldohan. Buang. Damay-damay yung tanan lang style nga. Uy, klaro. Make it kwarta na kay klaro. Dali ka. Agaon sa dito ganahan eh. Di ka ganahan eh. Kompleto dala me. Ginbi. Okay na. Wala. Mixing. Duwan na dayon basketball pero Ginbi. sa ating mo ba? Hayop ka talaga. Oo na, ang ampay. Ganahan ako ninyo ba? Ay, natin lahat ng timplahan. Kunya lang yung trabaho na eh. Ay, tahuan. Galaan tag pangtangay na. Timpla niya. Paulat ko. Kunya pa man to ko amo. Kunya mga alas 6 pa man to. Kapag oras ron, alas 4. Atik ng trabaho no, kasi buhay klaro no. Sa mandi ay. Yan ito masun eh. Lami, ngay inom ba? Inom ako unahon ba akong trabaho, di ba? Ito sa asar na. Kung kaya ni mo karon, pasabot kaya po ni Mugma. So, tugma na lang. Sayo ko ba? Alas 3 kadlawon. Magsugod rin para magkanal. Gamay man po kayo ni Pod. Bugaya po makape. Abri, dali. Ay. Yawa na kung ipatrabaho. Nag-inom naman noon. Kapis kayo. Ano man to, pre? Uy. Maayo. Kaya nag-inom ra mo dere. Oy, amo. Oy, Pre, kanawa lagi. Absan na noong ko. Ikaw kaya ako gipapuli ka kulot no kay dili tapulan nya karon nagbanuban ka na. Unsa man imong gusto? Ha? Football na ka? kayo. Ayawasa ano eh. Tagnaw. Pre, bantay pre! Madam, sorry kay madam! Idamay, nakuha niyo! Iya, gano'n yung mga buwangan na, nibat pa yun, yate mo!